Gipakaon ni Jesus ang 4,000 ka mga tawo. Mateo Kapitulo 15, 32-39. Gitawag ni Jesus ang iyang mga sumusunod ug miingon siya kanila, naluoy gayud ako niining mga tohana. Tulo na kaadlaw silang nag-uban-uban kanako ug wala na sila'y pagkaon. Dili ko gusto nga mo pauli sila nga dili makakaon kay basen ug makuyapan sila sa dalan. Mingon ang iyang mga sumusunod kanya, asa ba kita makakuha og pagkaon dinhi sa kamingawan alang nining daghan nga mga tawo? Nangutana si Jesus kanila, pila ka buok ang inyong pan diha? Mitubag sila, 7 ka pan ug pipila lang kagagmayng isda. Anya gipalingkod ni Jesus ang mga tawo. Gikuha niya ang 7 ka pan ug ang mga isda ug nagpasalamat sa Dios. Ug anya, gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga sumusunod. Ug sila mao ang nangapad-apad nini ngadto sa mga tawo. Nakakaon silang tanan ug nangabusog. Ug anya, gitigom nila ang pan nga na sobra, ug napuno pa ang 7 ka bukag. Mga 4,000 ka mga lalaki ang nangaon wala pay labot ni ana ang mga babay ug mga bata. Human ni adto gipapauli ni Jesus ang mga tawo. Anya misa kay siya sa sakayan ug mitabok sa dapit sa Magadan.